Gabi. Dali. Anak. Very good. Jing. Butaan na gud mo, Jing. Yan ang sanggitan aw ilang kuan ko naluto na bayangkan. Oh, naluto na, Jing, wala pa. Lain nang hugas na po na mong bata ay sana all. Hindi buhat, Jing. Pupa. Iya na sa dang gitangtang ang mga ugang nga mga sinina kay mga layhay na pud siya. Hey guys, welcome back to my vlog. It's another day with Bukalolo aka with Gio aka Bukalolo. So guys, alam nyo na si Bukalolo aka Gio, alam nyo guys, si Gio is matulungin na bata guys. Ang iyang mga parents kay siya ang mo take over silang mga bulhaton silang balay. Awa, maglabay na po siya basura. Nagdala siya plastic. Kay ilabay daw niya dito sa baril ang basura kay hapiton man na og mga kanang garbage truck. Gio, okay ra ka? Nya unsay mong gibati rong adlaw nga naa kay sudan nga bula-bula nga gihatag ni Maas. What? Siyang iro. Kana si TikTok. Katong usa si Conchi. Ang muna siya si Conchi. Hi Conchi. Hi TikTok. Katong gaon na nga vlog. Si Bingoy to siya. Nani siya sa vlog. Si Bingoy. Asa ka, Jaya? Maglabay siya basura, guys. Itong to sa taas, Jing. Kaya piton na na. O kabi na. Kabi. Dali. Anak. Very good, mana. Very good, Gio. Jing. Butaan na gud mo, Jing. Iyo, pagsilig. Kalola. Kabutan sa mong bata ay. Dili ka mo kuyog naka? Okay? Penron. Sa gaduha man ka? Grade 5. Yung wala pa man nag-high school. Betawa. Yan na sanggitan aw ilang kuan ko naluto na bayangkan. Oh, naluto na, Jing, wala pa. Wala pa. Dusui ko no. Nakabutan sa mong bata jud ay. Iya pa jung gitay hop oh. Isiga na. Kabutan sa mong bata eh. If you want this kippy. Like and subscribe if you want this kipping. What is the name of your kitty? That is not kitty, it's a cat man. Oy, kiss the cat, be. Kiss the cat. Dali. Nala, oy, kiss si cat. Lain nang hugas na po na mong bata ay sana all. Hindi buhat, Jing. Pupa. Malay ka pamahaw. Sana all. Chano.
Ka-serious ba? Kasi man siya time. Si Patini. Si Maas. O si Uyang. Other name is Tornoy. Tornay uno. Yeah. Iya na sa gitangtang ang mga ugang nga mga sinina kay mga layhay na pud siya og basa. Sana all butana sa mong bata oy. Bukalulo man na oy. Kalulo ba tik-tik. Kabutan sa bata ay Jeng. Kabutan nimo oy. Ah. Manglayhay na pod siya, oh. Manglayhay na pod ang mong bata, oh. Kabutan ay. Sana all. Oh, sana all. Sana all, oh. Serious kaya siya ng layhay ay. Mandiray! Ay, sir, di naman ako ka. Basta buhit, importante buhit. Ah! Anong kasiglakaw? Imuha ng sinina daw. No! Iya, man good na. Mama man sinina. Imuha man good na. Shara. Imuha man ng sinina na. Imuha man good. Ay, mo man eh, pero tampo ka. Hmm. Ay, wait, yapon. Wala na kay sinina mga gagmay para nilang Angelic. Mananaw pa ko. Ha? Manigtiin. Ah, gamay kay tiila. Batiis. Maties. Graduhan ka karon. Ha? Grade 5. Hala. Dugaya pa mag high school. Okay na bitaw, basta buhi ta. Ay, gitawa kay nana, ikaw eh. Ikaw, basta buhi. Ikaw, blah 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 in another blah. Just another vlog. Wait na pad. Kisa man ang sinina sa una. Ako ah. Sinonggan ma! Okay na ka? Ah, basta buhi ta. Ako ano yung madyoan? Ako maman. Kisa din mong mama. Si... Di rin nagtinuro ng mama na ko ah. Si Violeta. O niya, tinuhan ni mong mama. Ang madyoan. At sa Nasa tanawan. Nagkatawa nga nakadungog sa naiging. tapos tumalog na ko no. At tumalog falls. Ano? Wala. Mong papa, kisa mo ng papa. Di ni tinood po, og ni tinood po. Ano siya, tinuhan ni mong Ang tinuhan. di tinood kay si... Kisa yung papa ni mo? Leoncio Basigo. Niya iyang anak, kisa ngalan man. Ang di tinood ng anak kay... Og ni tinood. Yang di tinood ng anak kay si Mang Asti. Tinood anak. Ang tinod anak, Ako. si Si Gio Basigo. Yan, sandan. Diyan, tawa dyan na. Na, dali. Is, andan. Hmm.
Inya. 10 to 11 hours.